adlaw, ako lang balikon ha, para sa mga to sa Estados Unidos, karong adlaw, gisaulog na to ang Labor Day. Nganong karon mga adlaw gyud ha? Ang atong pagsaulog ini mo'y una ni usas mga unang balaod ang kaning balaod sa pamuo or balaod alang sa mga mamumuo. Asoy ay ang Labor Day commemoration tungod ni kay ang unang buwan ay abot ko rin silang 100,000 kuno sila ron sige ihap ato kan panahon na in Mayo 1, 1903 diin gipangunahan sa unang union sa Pilipinas ang Union Obrera Democratica Pilipina UODF. Nagmarcha ni gikan sa Plaza Moriones padong sa Malacañang batok kadto mga panahon na ang Amerika pa may nagdumas Pilipinas batok sa US lead government kabahin anang giingon lang imperialismo kanamang ibagsak US imperialist yun ana na mao na kaniadto mao na ang giprotestahan nila aron ang mga mamumuo maka angkon in taon og tawhay nga pagpanrabaho sud lamang sa 8 ka oras matag adlaw ni adto tag sobra man kaayo niya tawgon pa kag motsatso karon mobugi naman sa ilang marcha ang maong union gipanguluhan nila atong una gyud nilang marcha ang atong Mayo 1 1903 panandugaya na 2003 sugat to sa ni katuig kapin pero ang maong union namugna ni atong Pebrero 2 1902 ang pangulo ni si Isabelo de los Reyes onya ang iyang backup si Hermenegildo Cruz sila may unang mga leader sa union nga gitawag nila UODF katong Union de Obrera Union Obrera Democratica Pilipina mao ni na babae mga laki man silang leader ato samtang ang atong balaod ang balaod sa pamuo na ni atong Abril 8 1908 nastan dugaya na sila lolo ani ulit tao pa namugla ang maong balaod ni atong Abril 8 1908 sa Philippine Assembly nga nagdeklarar nga ang Mayo 1 maoy atong pagsaulog yun sa Labor Day samtang ang dito sa Estados Unidos kini ni sunod mapunta in 1886 dito sa Haymarket Square sa Chicago, Illinois 1886 pa sunod ng Pilipinas kay tabo ang riot Mayo 3 Mayo 3 dili Mayo 1 Mayo 3 una marcha sila Mayo 3 doon ay mga nangamatay grabe to ang ilang struggle working for 8 hours na po unta ilang o sa Tagalog papakikibaka dahil sa ato mga pakikikanding man pakikibaka struggle pagka pizza 4 sa Mayo 1886 yapon dito sa Haymarket Square sa Chicago, Illinois nahitabo ang masaker sa gatusan ka mga mamumuo nga nakigpisog alang sa 8 ka oras nga trabaho haskang hinungdan nga pagka 1903 1903 marcha na po ang mga mamumuong Pilipino gikan sa Plaza Moriones ila tong gisunod ikuhaan na tong pattern ang Amerika ngadto na sa Malacañang din ilang gimartsahan ka na pong 8 ka oras may hinungdan nga pagkasugod atong Abril 8 din sa Pilipinas nahimo ang unang balaod nahimugso ang balaod nga nagsaulog sa matag tuig Mayo 1 as Labor Day. Mao na nga St. Joseph the Worker mo po ato ang patron dito sa Bohol duha ka buwan na ilang pista Espiras Abril 30 inig ka Mayo 1 ang pista St. Joseph the Worker. Unya sweldo po ni sa mga maestra ang buwan sa Mayo inig abot sa katapusan kay katong mga maestra sa Flores de Mayo.
Mao ni kuan atol na yung balik ang hisgot niya, mangita tagtagay union karon nga na ang ang upas core day gani may kaninom ko na. Kagani ang buntag ang mga sakop sa upar course workers union, supervisors union og ang ilang rank and file nagmarcha ni gikan sa ilang buhatan alas 6:30 padong adto sa Cebu Port Authority gym aron sa ulugon po nila ang unang Labor Day diin hingpit na nakuha nilang kagawasan gikan sa ilang kanhi union nga alo kiimyo. Una sila independent union naman sila. Gikan sa kimyo ngadto sa pagka-independent union. Kanang kimyo kilusang mayo uno. Sumadrong adlaw kilusang mayo 8. Kimyo gyapon. Ang ginimaras ug tamas ginawa angtod karon ang numero ng uplok sa Cebu. Ngalan og Byron Garcia pertim pagka-uplok ka. Ang Department of Justice ni basura sa kasong iyang gipasaka batok ni Governor Pambari 4 atong giingong cyber libel kay si Governor ko noon nagka kuno og tabi against sa iyang kinagopang igsoon sa siyar po ni Daig. Pirti ko nung kapahas Gwen pero buyag. Nala ka na. Pero ang mga dili ganahan ni Gwen niingon nga pirti pong kapapo na ka ba? Malasa. Gibasura sa Department of Justice ang iyang kasong gipasaka batok ni Gobernador Pambari 4 din gihangop kanis bagong sa atong gobernadora din gipikatan ang numero ng uplok nga si Byron Garcia. Oh ba? Dito nagbayan Sugbo si Konsehal Joelyn Auhag na ni Mayor Nestor Archibal, abi na ko pa sa kibaw ni nahibaw ni gahapon mo tatubagan ni Mayor Nestor Archibal nga ipa-revoke ang business permit ni ining Prime West problem. Ay kanang basurahan diha sa Binalew tungod kay ang maong Prime West solution sa una karon problem na nibalik og payabog basura nga wa pahibaw ang Cebu City Government. Posibleng si Mayor Nestor ni pahibawan ni or sila ba kay matod pa ni Konsehal Joey nga wa kay baw ang konseho ni hasta so Tomas giblain po nagway apel. Pero si Mayor Nestor Archibal ni depensa ni matod pa niya mas dindot gyud kon mabalik tas dakbayan mabalik ang basurahan dakbayan Sugbo kay makaminos makabinipisyo pod ang mga taga dakbayan Sugbo din ang budget ni paglabay sa basura dito sa Aluginsan makuhaan maminosan. Ang Jimbo Burgonia katong abogadong nangangkon nga siya maoy Little Governor sa Tercero Distrito ahintis basurahan. No, yun ahintis basurahan yun. Imbis nakapaldo nagmayo karon murag dili nang murag padong nang mawa pod ang ihang paldo. Tungod kay og babalik ang Binalew, makaminos na is mga gastos nagbayan Sugbo. Dili na pod makapaldo og tamas ginawa si Jimbo. Matod pa ni Mayor Nestor Archibal nga basta mo sunod lang sa mga regulations ang maong basurahan dito na ilabay. Pero ginagbay pa ron. Matay, ano Jimbo, imuhang buhay-buhay na og ni Mayor Iging Moreno. Ita, no? Ita. Ano yung pait ni mo Jimbo. Samtang, paskang pagkasupalpala ni usahay lagi. Ako magkaingon ko nga, insakto yun. Si Senador Chis Escudero o ang iyang mga kalyado kaniadto sa dihang siya pa ang Senate President. Abogado man sis dito ni sa Amerika nagmaster may laking abogado ni. Pirting pagkamumua sa bagong nahimong Senate President si Itbulaga Senador Tito Soto. Kadi ang ipangutanas mga sakop sa media dito sa kauluhan nga unsa may pasabote mo. Karon nga nag-ungong na. Padong na dinhi ang articles of impeachment ni Vice Presidente Sara Duterte. Ingon des Tito Soto. Unsa man po siya? Bukas ugma. Unsa man pagkaugma ani pagawas og hukom ang Korte Suprema, din halos tanan sila. O sa absent ang 14 unanimous. Ingon ang kaulugan nga anang gitawag og forthwith or immediate ay na. Ako wag makapil-apil ang pertim daghanang may laki ni social media, daghang kay interpreter ay daghang kay may laki. Kung magaling mo kuan si Attorney Ben Cabredo, professor sa College of Law for 20 years, mapil-apil ka rin. Ang
ang pagpasabot sa Korte Suprema niingon kanang forthwith diwa pagpasabot nga ugma dayon Tito Soto diwa gyapon takay pataka kini human niingon ang Korte Suprema nga hatagan og higayon ang Senado diskresyonary na sa Senado unya wa po'y fix nga timeline ang ipasabot ni anang gitawag og forthwith ang Senado na isip impeachment court, mo decide ano sa gyud magsugod ang husay sa impeachment trial ni bisan kinsa mang impeachable officials. Sakto si Escudero pero Tito Soto murag yung nauwaw ron. Mata na magkaroon pag tumauwaw no. Ingon siya, usap na ang portrait siya. Kanang ugma na yun. Taka niyor kay daghang kay mga laking abogado na kanang Korte Suprema di gina mga banga niya. Ano na nakangil ani mo samtang kagabi, ang giingong kanhi, broadcaster po man ni Jason sa Suluoy ay. Kita ko sa video sa GMA gabi ini. Ang niadto dito, kuyog sa taga-NBI, ito mang reporter na lang libreng konsulta. Si John Konsulta, kita ko siyang video. Pagdakop ni Jason sa dito ng Pinibay, tungod ni sa kasong pinataka ba? Kanang fake news, ingon ang Malacanang nga dakop kay kabahin ni sa giingong nako na sakit ang presidente bangag wa may sakit gyud ang presidente maton pa ni Claire Castro dali bangag ingos digong now kagabi paghuman sa kuan gidani sa NBI sus gikutosan may lugos ka ginawa samtang dito sa NBI headquarters unya lugos kalakaw pertigi kulong kutasa diha gipainom sa tubig unya gipasakay na lag wheelchair murag yahay sa naon atong lakawa i-wheelchair sa aron di nakutasan kini mahitungod des kaso ang gipasaka sa gobyerno batong ni Jason sa kay kana lang yung pataka lang kuno og tabi nga masakiton ang presidente wa man nagjumping jack ganito unya nang hagad pa siyang kontra nga maging Chinese garter matayng binuang man to ang presidenteng bangag pertigil ka dismaya gid ay maton pa ni Undersecretary o sa samang higayon gitawag ni sa tigpamutbot sa Malacanang Attorney Claire Castro matod pa nga perti ko no na dismaya ko na disappointed ko ng presidente human sa meeting sa dihang iyang gipatawag ang mga ambasador sa France o sa Czech Republic gitagsa-tagsa niya ng istorya ang duha ka mga ambassadors France ambassador to the Philippines of Czech Republic ambassador to the Philippines kana mga representante mga country representative ba ni sila so naa din sa Pilipinas sila gipatawag ni Presidente Bangag ang duha ka mga representante or kanang ambassador unang gipatawag ang France ambassador nga si Marie Fontanelle niingon nga kabahin ni sa giingong application for asylum ni kanhi kongresista Saldico kadtong kanhi chairman sa Committee on Appropriations nga giingon sa 2025 budget nga super corrupt nga budget unya matud pa gisugo siya ni Martin Tambalos Sumualde din matud pa ni Saldico sa iyang video ang iyang vice chairman si Peter Calderon ano Peter Calderon nakapaldo dismaya ang presidente kay wa gyud kuno gihatag nga information ang France ambassador to the Philippines nga si Marie Fontanelle kay matud pa dili siya authorized nga mohatag og information kabahin sa application ni Saldico. Samtang ikaduhang meeting sa presidente ang Czech ambassador nga si Eva Tinsin. Kabahin sa sa dihang gipangutana ni presidente unsa man tinuod tong napriso gid si Kuan si Saldico dito sa inyo. Ingon si ambassador Tinsin nga kadiyot wa gid ito dagpa pero gigamit ko arrested kadiyot gihold si Saldico tungod kay kakuwang sa iyang mga dokumento o papilis nga naglabang-labang wa na laing detalye nga gihatag pa ang Czech ambassador atol sa panagtagbo nila ni presidente kagahapong adlaw ingon si Claire Castro na dismaya si presidente ay naguol ingon siya